Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao, makabanato si James Paulo Yap live sa Cagayan de Oro City. James? Salamat, Sarah. Nagpasidaan ang LGU sa Samal Island, Davao del Norte kalabot sa mga online scam nga ginagamit ang Facebook page sa mga resort. Ani ang report ni John D. Esteban. Usa ang Samal Island sa Davao del Norte sa mga iladong laaganan sa Davao Region tungod sa nindot nga mga resort. Apan gipahimangnuan ang publiko nga mag-igmat sa pag-book sa resort batok sa mga scammer. Daghan namang gud daw nadawat ang lokal nga pagamhanan nga mga reklamo gikan sa resort owner sa isla kalabot sa online booking scam. Ang mga scammer kopyahon ang Facebook page sa lehitimong page sa resort. Ginakawat ang mga promotional photos o videos ug i-repost kini aron mangilan. Muhanyag pagyod og mga kadudahang diskwento. Unya, pariposituhon ka og kwarta apan pag-abot sa resort wala ka nakabook. Na scam na di ay ka. Dili lamang ang mga resort ang ilahang ginapeke, kung dili pati ang pag-collect og environmental fee. Og kana Ma'am John, naabot na kana sa opisina sa atong City Tourism Office og ang atong City Tourism Officer Attorney Irish Villegas nag-conduct na og investigasyon makitungod ni ana. Sumara ni Councilor David, makaapekto kini sa ekonomiya sa isla. Grabe ang akong kagool ni ini kay dako kaayog epekto sa atong isla. Tungod kay ang ubang mga resort owners nagreklamo, nagayango-ungo. Kay ang uban, they will not prefer to book in Samal Island kay masayang lang daw ilang kwarta. So ato na lang daw sila sa lain. Unsay himuon aron dili mabiktima. Sumala sa otoridad, siguruha o beripikaha nga lehitimo ang Facebook page. Dili garantiya ang ginaghanon sa followers, mamahimong i-verify kini sa City Tourism Office. I-check kung consistent o reliable ang reviews. Kung individual account ang ihatag alang sa deposit, pagduda na kay ang mga opisyal nga negosyo dunay official bank account. Sa mga nabiktima, mamahimong mag-report sa kapulisan. Kauban, si Bebot Cajes sa kamera, John D. Esteban, 1 Mindanao.